You can run, You can run, but you can't hide. you can never. Kini ang mensahe sa usa ka piloto nga tirador sa mga terorista. Sa part 1 atong nahisgutan mga bayno, ang kaysaysayan sa atong Philippine Air Force ug ang kalidad sa atong jet fighter nga mao ang FA-50. Ug karon sa part 2 atong hisgutan na sad ang laing kalidad sa jet fighter ug sa atong kalihukan karon sa atong Philippine Air Force. Apan sa dili pa ato usanig introhan mga bay. Buenos dias mga bay. Welcome sa atong YouTube channel. Kini sa mga isyong saksak sila. Welcome ang tanan ninyong mga kabinte. This is a version of our own Great Academy. Lay me down in the cold, cold metaphor. Many men have gone. Delikado kung ingon aning eksena sa panggubatan, manawagan tag broken arrow unya. Dosi ra ka FA-50 ang atong i-ambush sa opensiba nga natrap sa gubat. Wa jud masipiat ang atong pinubring analysis no nga mas punan pa og duha ka dosina ang FA-50 kay natapos na lang ang termino ni Digong. Wa jud mapalit ang gipangandoy sa atong nasod nga multiple fighter nga mao ang F-16 or just Gripen 39 tungod sa kaapiki sa budget. So ang mahitabo moabot na og 36 ka FA-50 ang puwersa sa atong light fighter jets pohon kay punan man og 24 ka buok. Apan ni ay good news mga bay kay ni ay ipuno sa atong Philippine Air Force nga manghud lag 1/4 sa F-16 apan maguwang og katunga sa FA-50 kung di kalidad og affordable na presyo ang hisgutan og kini mao ang HAL Tejas nga gikan sa kumpanya sa Hindustan Aeronautics Limited sa nasod sa India. Kung unsa ni mao ni ang atong hisgutan karong taud-taud. Salamat na lang nga ang napuli nga presidente nga si BBM sama ni Digong og determinasyon nga gustong palambuon ang AFP modernization nga diin labi na sa atong Philippine Air Force nga gibuli kaniadto nga matud pa pulos lang daw air, walay force, may pangbagyo kay dunay force. Apan karon dili ikalimod nga dako na jud og kalainan ang atong Philippine Air Force karon kay bisag ambisyon pa lang sa pagkakaron ang multiple fighter apan at least dunay spirit of willingness ang ambisyon sa atong Philippine Air Force bisag naigo ta sa global crisis. Nasayo ta nga usa sa hinungdan nga interesado makig-alyado ang US sa atong nasod kay mao ni first island chain para sa ilang seguridad di lang sa pang-ekonomiya kung dili hasta sa ilang armadong kusog. Sa prangkang pagkaistorya gihimo tang sikyo og merkado aning mga karaho nga US ug mausanay nakita sa usa ka kanahan nga China karon nga nganong interesado sad sila sa Pilipinas. Sa laktod pagkasulti huway magpili aning mga nasura pulos hakog sa gahom. Mao nga inay mulaban ta nila dapat neutral ta sa pakig-alyansa aning mga nasura sa malinaw nga pakigdialogo. Mao nga sakto ang barogana ni Bongbong Marcos nga friends to all, an enemy of none. Apan bisan pa man dapat paligunon dyan nato ang atong armadong kusog labi na sa Philippine Air Force. Kabaw kag ngano
kay mga tuso ug marukoy kaayo ni ang China o US. Kung tagaan nimo og binta, mga binta huso pud kaayo ning mga kagwang. Ug karon, human sa 75th founding anniversary sa Philippine Air Force, hugot nga namahayag si Bongbong Marcos nga iyang palig-unon ug palambuon ang ahensya sa Air Force. Murag na ay hugon-hugon nga simbako basig muulbo ang gubat sa World War III between sa tuig sa 2026 ngadto sa 2030. Simbako lang. Basig usa ni sa hinungdan nga ang Indo-Pacific imilitarize sa Quad nga gilangkuban sa Australia, Japan, US ug India nga diin nagkagrabe na ang bangi sa geopolitical conflict. Maoy hinungdan nga human sa BrahMos missile, wala maglangan ang India sa pag-offer sa ilang light fighter jet combat nga mao ang Haltijas. Unsa ning klasiha sa jet fighter? Kining klasiha sa dekalibre nga abyon gagukod-gukod ra ni og kalidad sa JF-17 Thunder o Rafale sa France o Pakistan. Diferensya lagamay sa Just Gripen 39 o gani mas ubay-ubay panig refuel tank kay mokabat og 3,456 kalitro ang masulod sa tangke aning Haltijas, samtang sa F-16 mokabat lang og 3,200 kalitro ang masulod sa tangke. Sumulahutay og 1/4 sa bakbakan sa kahanginan sa DIPA magpatubil pinaagi sa air-to-air refueling. Kining Haltijas dunay gibug-aton nga 7,850 kg kung empty weight. So mas bugat pa og 8,600 kg ang F-16. Kompleto sa radar og sensor og armado sa 30mm cannon gun, air-to-air and air-to-ground bombs, rockets ug missile nga dunay 13 ka hard target points. Ug kung kini kargado na sa tanang bomba ug missiles, mukabat na og 17,500 kg ang iyang timbang. Ug bisag sa maong gibug-aton, ang gikusgon sa iyang lupad moabot og 2,385 km/h ang iyang maximum speed. Kusog pa di ay sa FA-50 nga may maximum speed nga 1,838 km/h. Suma sa atong gisgutan sa part 1. Matud pa ni Indian Defense Secretary Rajnath Singh nga ang deal sa Pilipinas tali sa India mahimong usa ka game changer sa larangan sa self-reliance in defense manufacturing sa industriya sa Air Force. Ug ang Prime Minister sa India nga si Narendra Modi midugang sa pagpadayag nga matud pa niya ang Haltijas mahimong usa ka bridge and backbone sa fighter fleet sa Air Force history sa Indo-Pacific region. Mao nga gawas nga madungagan og 24 ka FA-50 ang Philippine Air Force ug ipuno pa ang usa ka dosina nga Haltijas, samtang gipangitaan pa og paagi og dugang pundo ang gipangandoy nato nga Rafale, Just Gripen 39 or F-16. Kinahanglan nga kining ahensya sa Philippine Navy ug Philippine Air Force dungan nga palig-unon kabaw kag ngano. Ang location sa atong nasod di sama sa Taiwan ug Japan nga dali ra matuyokan sa kontra kung tinud-on sa gubat. Ang sitwasyon sa Pilipinas lahi kay usa ta ka strategic nga archipelagic island ug sentro between sa horizontal and vertical lines nga ruta suma sa mapping zone from Russia to Australia ug US to China. Mao nga first step natong buhaton, palig-unon daan ang atong armadong kusog, dili para manong og gubat kung dili para managang kung dunay usaan nila ang mulikoy ug musurambaw sa kalinaw. Imbis sila'y muduwa nato, kita maoy alas nga mudala sa duwa para sa kalambuan ug kalinaw diri sa Indo-Pacific region. Kita mao'y magsilbing taytayan nga mobalansi aning mga superpower country nga nag-inilugay sa gahom ug teritoryo nga unta dili mo sangko sa gubat nga diin sa pagkakaron ang bangi sa US ug China mao'y nagdugang sa conflict sa West Philippine Sea. Sa pagkakaron dunay plano ang South Korea, India,
Israel ug Japan nga anhi diri ibalhin ang ilang teknolohiya sa paghimo og naval ships and aircrafts. So good news ni mga bay kay makaabag sa atong ekonomiya ug armadong kusog, unya maibanan pa ang krisis sa unemployment. Murag kinirang mga nasura no ang seryoso nga mutabang sa atong nasod nga mao ang Japan, Israel, South Korea ug India. Kining China ug US bawlang mailan ni singkion ang agtang ani nilang duha. Pulos mga badlungon sa kalibutan, murag mga batang way buot nga gailog sa duaan. Imagine na ha, puwerte na nilang datua, mangilog pa jud. Unya, hilabtanon pa jud kaayo. Hilig ra ba kaayo og sabong-sabong og yatak-yatak? Mutabang sila, pero daugon sa sabong-sabong og yatak-yatak. Unya kung kasabaan, o di kasabaan na bitaw ni Nidigo, maupay mga away. Pagkapalaaway jud aning China ug US. Pagpakong mo sa inyong ulo kamong duha, US ug China ha mo. Kabadlongon bayain taon ninyong duha. Nahala sige, rock and roll atong tanan mga bay.